Mayong buntag ka natong tanan, palihog manlingkod. Mga igsoon, ang atong ibanghilyo naghisgot kini bahin sa pagsunod o pagtawag ni Ginoong Jesucristo kang Mateo nga gihimong usa ka apostoles. Una sa atong kinabuhi, ang pinakaimportante ang pagbuhat og mga butang nga kahimutan sa Dios. Kay mahinungdanon man nato nga si Jesucristo mao kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Nga itong makita kini sa Hebreo Kapitulo 13, versikulo 8. Ayaw kalimot, pagbuhat sa maayo, o pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Tahura ang inyong mga pangulo, o tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. Kay naghatag man silag husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. Atong makita kini sa Hebreohanon Kapitulo 13, versikulo 16 ngadto sa 17. Unsa may ikasulti ta karon? May pinalabi ba ang Dios? Wala. Kay miingon siya kang Moises, kaluyan ko kadtong buot kong kaluyan. Higugmaon ko kadtong buot kong higugmaon. Sa ato pa, ang pagpili sa Dios wala ipasukad sa pagbuot sa pagbuhat sa tao, kundili sa kaluoy sa Dios. Mga igsoon, atong makita sa atong ibanghilyo nga naghisgot kini bahin sa balatian og sakit. Gipakita diri mga igsoon nga ang Dios dili siya gusto og mga halad. Ang iyang tinguha nga ang pagkamaluluyon. Gipakita din hini Ginoong Jesucristo nga bisan manggani ang iyang kinabuhi, iyang giula tungod sa iyang gugma kanatong tanan. Iyang gipakita kanato nga ang dako nga gugma sa iyang gihatag kanato mao kini unta ang angay nato nga ibalos ngadto kaniya. Kining atong pagpangalagad dili paigo sa kinabuhi nga iyang giula didto sa cross. Agud pamalandungan nato mga igsoon nga kung wala ang Dios, wala gid kitay mahimo. Karon ania pa kita. Ugma wala nato mahibal nga mutaliwan na day kita ngadto sa lain kinabuhi. Pero ang Diyos lamang nasayod niini. Kay siya raman ang nasayod sa atong mga kinabuhi. Sa atong mao ang tuyo sa Dios sa pag-anhi niya sa kalibutan, ang pagluwas sa mga makasala aron tudluan sila sa pagbuhat sa maayo aron kahimutan sa Dios niadtong tanan nga nagbuhat og matarong. Mga igsoon kining sakit. Ako example pareheda ning balatian. Magbuhat og kaning ayuhanan og motor. Ang dalon gid didto kinahanglan katong mga daot nga sakyanan. Kay dili man sad pwede nga ang dadon didto katong mga maayo og gubaon.
Kinahanglan ang daot gyud maoy mauni. Nganong kini ang example nga akong gipakita. Tungod kay ang Dios ni anhi sa kalibutan aron pagluwas ni adtong mga masakiton. Ni adtong mga katawhan nga wala na mubati, wala na sila mo pakabana sa pulong sa Dios. Sa gugma sa Dios. Sa iyang gugma nga gipakita kanatong tanan. Lantaon pod sa Ginoo mga igsuon. Kung unsa ang motibo sa imong kasing-kasing. Kay ang Dios gamahanan. Ang Dios nasayod siya. Bisan pa sa dili pa nimo ilutok sa imong baba, ang Dios nahibalo ng daan kung unsa ang anaa sulod sa imong kasing-kasing. Busa sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan. Hinumduman nato. Ang kinabuhi iya sa Ginoo. Ang atong makita sa atong mga mata niini nga kalibutan, kwarta tanan mga butang atong makita gikan sa Dios. Busa wala gid kita ikabalibad mga igsuon. Nga pasalamatan nato. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang gugma kanatong tanan. Ang John 3:16 nag-ingon nga gihigugma sa Dios ang kalibutan. Ug tungod sa iyang gugma gihatag niya ang iyang bugtong anak aron makabaton kita og kinabuhing dayon. Mao kini ang gasa nga gihatag sa Dios kanato. Busa dako kayo nga kaayuhan sa atong kinabuhi nga kita nangalagad diha sa Ginoo. Kini ang pinakaimportante nga sa atong pagkinabuhi ni nga kalibutan nasayod kita nga ang Dios di ay maoy tag-iya sa atong kinabuhi. Ang Dios di ay makahimo paghatag sa nato kung unsa ang atong gikinahanglan, unsa ang atong gipangayo tungod kay siya gamahanan mga igsoon. Kini kita karon. Dako kayo nga pribilehiyo din kita nangalagad. Dako kayo nga pribilehiyo tungod kay kita ania nagsimba, nagpasalamat sa Dios, nagdawat sa iyang lawas ug dugo tungod sa atong pagtuo nga ang atong gihimo dili makawang ngadto sa Dios. Kay siya lamang ang angayan sa mga pagdaig, pagpasalamat ngadto kaniya. Sa katapusan mga igsoon, magdinasigay kita sa pagbuhat sa maayo aron ang Dios nga tinubdan sa tanan maghimuot kanato. Amen. Palihog manindog.